Hi guys, madung adlaw na tong tanan. Sa karong adlaw guys, si Candy na ho dari sa Hagna Pungamar. Dool ra ko ilas Lola Beach guys. So, ang mga martis, grabe jig ilahang tan-aw na ho. Nagkarat sila nga nganong na ako dari. Mga barkada ni Mariano kay naman dari. Kitaan ko nila. So, mura grabe ilahang pagtan-aw na ho. Nagtutok sila maato nganong na ako dari sa Pungamar. Nagbalik na ba may Mariano? No, it's not. Gi-chatan mo ko daring kuan guys, daring tag-ija sa salon nga. Arhe lagi ko daring ni Jack kay mag-vlog ni Inja mag. Kanang naay tudluan po ko ni Jack og unsaon magkuan sa buhok. Aron na pud kuno koy ma-experience. So ako pa dari kay to pa man sa datos ilahang bay. Dapat ko salon guys. Naman pa si Jay, isa ka kuan dari, isa ka, na si Jay trabahante po dari. So, to pa na to ning uli. Jawa pa man sila customer, so da ko dari na kuan na lingkod-lingkod. Tiwanan mo gawas kay Marites is weaving. Kung ganas mga barkadang Mariano, I hate. Diya si Lexi di ay murag hatid sundo na to si Jaron Sugod. Agani ang buhok gahapon guys, ijahaning gi-treatment. Lami ka dyan si mo treatment guys, di dyan kamahayan kay. Lahi na dyan sa uban, lahi na dyan sa katong datos Alicia nga nagpakuan ko. Kay inighuman gahi, di. Huwag alin na usod lahi, so kagabi na. Para nanggingan-ingan na sa akong kamot. Para nanggingan-ingan na sa akong kamot, guys. O dyan na, sudlayi. Lami si Jag ko ang guys, resulta kay arak lamig buhok, humok. Diya humot. Humot imong buhok. Huwag ko maligo ron kay grabing tugnawa. Diya, gitreatment pa man panigapon, manang sa kong ligo po. Diya, ang mga Marites is labanan kay wa man ay kambag sa kinabuhi, so sagda na sila kung si tan-aw na ho. I don't care gayod. Nandiyan na to si madam nga kuan. Tabangi pud ko ninyo guys nga kanang na promote pud ring jahang salon. Kanang basin gusto mo magpagwapa ari lang mo dari or magkita pud ta dari. Nara dari sa kuan guys, Hagna Bungamar. Dapit sa eskwelahan sa Bungamar Elementary. Naadari jahang salon. Kanang magsigig balik-balik dari ni guys kay lami jud ka jahang result sa pagriban o sa pagtreatment. Di jud ka mahaya ni mong kwarta dya. Karon guys, promo sila. Nag-promo si Dya. Kay hapit naman pag February. Basig na inyong mga asawa diha uyab nga gusto ninyong magwapag sa mga tarila mo dari sa kuan Juju's Beauty Salon, hair salon ito na ingin gapon na Juju's Beauty Salon. Ari alang ninyo dari guys, arang magkita punta ba mag Marites ko Tagbaliguan Port. Gusto ko mo nang bukugot pero guys kay gahampor man na arang niwangan na. Gusto ko mag-vitamins ka pangpatambok. Comment ko no kung sa'yo pang vitamins nga pangpatambok kayo. Ako tsukoy, kalibutan. So, ano naman siguro, bali-bali, araw manambok. So, unsa rapat guys, mag-video na ko kung sa'yo mong pambuhatan daari. Tangin na po ninyo guys. Hello guys, so guys dako silahang bay kay ako yung magluto ron. Kay naman si Jay customer nagpariban. So ako magluto. Mano yung lutoon? Mano ijahang ipa luto. Iadobo unja magpansit pod. So machip cook taro gahat. Atangi ra ninyo dyan guys kay mag-prepare ko daan. So guys, dan ako ipainit nga kaha with mantika na ni aso-aso na. Ito na ni ilunod ning aga ko magisa kay idungan man ang ahos o bumbay. Ouch. Man ako adobo dahil pansit na po ng luto.
Muta pagani nga. Kuman. Busy man sila adto salon siya. Di ko kasulabi salon kay wa pa ko kamao. Na pa-disgrasya ulit pa. Maupaw din na pag-customer. Nanang ako yung nagluto. Ganahan bakas madam din ang nilutuan. Lugar na ba ko nakaluto. Tapos ba, siguro mo kong lakadaw. So, ito na nilunod ng karni. Out. Dera guys, naluto na. Kamao manday ko. First time din na guys. May pansit. So, mga na siya guys. Watch ako ni madam. Kaya ito apa, busy pa. Jag adobo dia. Bawag na mauba na. So karon guys, gitudloan na sad ko ni madam og unsaan magplancha sa buhok. So, first time nila, ha? Record ko na ito. Medyo kakarag jagahang kamata ni guys kay gibaan ko first time lagi nila gitudluan magplansya og buhok. Pero kanang giplansya sa buhok, giplansyahan sa buhok guys, kauban ra pud nila mo. Ato nga pila nag-model. Show. Inawayon mo gugabayo sa sawayon, di? Ano sa nga cellphone dahil namin yung kamera? Show me. Show. Oh, panig sa una? Record. Okay. Seryoso kayo eh. Tinood na imong pilok. Tinood po na imong brace. Pura gapa mo duhano nagi-brace mo na. Hinay lang ang moves. Hinay na. Kay 160 raman na di mo na makapat. Paspason na siya kung ang gamiton 200. Na corp. Not bite. Okay, so sige, ibinising ng tanan pang otro ha. Show. Okay ka, Shaw. Pila ng duga. Gunit sa ano mo, anak. Okay, anak. Oh, very good. Very good, mom. Uy. Oh, di ba? Very good, uy. Pag nose model, Uy, lipstick. Nag-lipstick ka ba? Tarong. Nairis sa pansit. In fairness, lami ang pansit. No? Di ba bisang pag-way kanon ba, makaon siya na may pansit. Ganahan ang uga. Pag umulumol mo dito sa dagat, pero mga basa mo. Yan, di ba, plansyaha ang buhok niya, inikahuman, ikaligog dagat. Di ba kay tuskik ang dunggan, dool na. Sinicorp. Ganahan ni siya, day, uplansyahan everyday.
Kay mahipos man agnawong ani ug magplansya. No. No, ka. Maaano og rebonded. Ay, malakaw ko man din. Asa? Saan? Ha? Malakaw ni. Asa man? Asa? Nigniwang likod rin. Hmm? Na, kamu tasa. Na, very good. Curve. Curve gamay. Okay. Na, kamu tapoy. Okay. Ayan. Sharon. Mga ginabutas pa ha. Kamuta? Sudlaya sa sudlaya. Uy, At least na may katawanan gamay. ang tayong sounds dam. Medyo wala download lang. Curve. Nag-video call mas mong anak ko di ide. May signal at ito. Kasi mas bye-bye. Diba? So, So ayan guys, finish. Humanaw ko og plancha. Nagwa na porma nagnaw ni ko ang ganyan na eh. Shaw. Tuyok hari pa dong. Kari na po mga ko. Kari na po din. Ganira. Pinanulunggan. Sus, lami kayo panit bayo tao. Pauli ako ni ganda. So guys, mao na ni gahong giplancha ara kahano toy nakadugjong buhok. Nice nakajutan-awon guys. Lami din buhok ug maplansya na. So, mora na yung video guys. Salamat sa inyong pagtan-aw. God bless na tong tanan. Bye.